Kagamay ba ng kasuha tayo? Balong diha. Sa gamay! Ha? Di na kapagyan ng mga katungbuang na kao! Trabaho na ba karon? Malit na sa iyo. Ay, nang diri. Pag-inis ito, pasagdi ko na rin! Pag-inis ito! Pasagdi ko na rin! Lagi tay. Barong na. Wato ning lutunon niya. Dila, manood na ta. Hindi kay malit na sa tay mo trabaho pa ko tay. Dali na. Gamay ra kay nang butang na tay oy. Sa gamay! Purting ako na ko itong tulang tintal! Haman na nagputang nun! Manangin bitaw sila nimo di sad ka magpaagi. Angang! Mga yawa na, mga buwag na ako! Di na. Sulod na. Agak ako. May naghisultan. Unsa man sa katay mo sa bata. Di na sud na. Sinilas. Balik na! Balik na! Hilom na. Uy, pag-ina na ito, maliit ka! Noon sa bata diha kamo tagalit nimo. Angang! Ako tinanong, ha? Yung buat interkilabay. Daan na sa amawa. Ha? Daan na sa buwang. Di ba na ang imong driver, pre? Na? Oh, mau yun. Uy, amawa yung pabugos, oy! Ang tao hindi gusto ni mo! Ayaw, pabugos! Ay, alam! Ay, ako, pre! Pabugos, magyong ka! Bro, di magyong ang gusto ni mo! Ang bugso magyong ni mo! Gusto na lagi! Bunog na kayo na! Bunog sa imong kapuang! Wagan ko kaigo! Nga bunog! Uy, go! Dali, pre! Uy, go, pre! Wala na tayo mahimo na! Dali! Uy, batas ang tawhana! Naunsa man ka, pre! Naibawag kang wa na kay mahimo! Nga, pre. Kalimot magungkag naman day ko. Wow na! Tanaw na lang ta! Kay wa na man yun tayo mahimo! Kadungag-dungag lang yun ang tawhana sa kong problema. Napi atong ugangan. Paayod hiluan. Napungot. Hinanglan, nagi makabantay ni Carmela, pre. Ikuyaw kayong tawhana. Ripo na nga akong asawa na. Moral, di na may tabo, pre. Maglisod ng tawhana pag-rape sa imong asawa. Kaysa akong tanaw. Di maging musugot si Carmela. Milugnot mo ganito, mijagan. Surang tawhana. Wa man nakalupig na ko. Bitaw, kabati ang nagnaw. Kagwapo ni mo, pre. Kung sa'yo pilido, pre. Guwapo, tamparuson. Guwapo ko latahon. Duda ko ni mo, pre na. Nga sa, pre. Tama na yung apelido ng guwapo. Kailangan nabutang yung apelido. Guwapo na guwapo, Jun. Wapo nga pagkatao. Ano? Nga pagkakagi ay. Wapong pagkakag. Good shot. Good shot. Tana, pre. O, tana, pre. Tana, pre. Tana. Ay, nakaglataw si. Kung ano pa yun ni Camila. Nakalusang lang ko sa pupuntahi. Kuribat! Ay, nag-apila-pila ko asawa niya. Kung ikaw na yung gusto ng laki, ikaw na lang. Pre. Saan naman ka? Gusto na, pre. Wala tayo mahimo, pre. Tana, pre. Pahit yung kayo. Ay, napaglangan-langan, pre. Pahit na, pre. Wow, kuntudo. Wahas akong amiga, uy. Huwag kayong lagi abot akong bilangga. Yung naparapati ko ang itlog ito ni Sir Victor sa iyang poultry. Unsa ko na late sir kay wa ko sa las utso. Practic ka da. Ayo na sir, lahi naman imo ha. Nasa ka na sa kong Ayo na sir. Ano ko pag hindi na bukod? Amo biya ko ni mo. Amo lagi ti ka sir. Pero lahi naman na imong agbi-agbay. Sugo lang kung sa imo isugo na ako kay akong buhaton. Laina ni mo, uy. Gaduda ko ni mo da. Doon na siguro kayo uyab sa. Wa oy. Ya, nga mo pahikap na ko. Ano siguro na nag-iya ni mo?
Ay lang naabi-agbay, sir. Kay na may mga tao, ay bilang natay relasyon. Pasag din ng mga tao wala sila labot na to. Tara na, ako na. Ayaw na uyab-uyab, ha? Kaya, isip mo na sa trabaho. May gani kay mo kung gibuk nga sa akong kasuko, pre. Ako sa bita, pre. Kung ako'y maglagot, imo magkutambagan, pre. Siya ko mga kita mahimo, pre. Kaag naman ta. O lagi, may lagi, pre. Kay tuwara ba akong pusil ito, daghan ba kay itong bala, kay kung buhay pa kong patay na to. Mauna akong ginuhuna. Katungan lagusi. Kung di patakag, ikaw di pagkakag. Awa, nahagba na to. Kani nga itong paglakaw-lakaw, pre. May ni, kinakatabang yun eh. Sa pagdingaw-lingaw na to. Kaya, bida, kung di pa, portilaya, pre. Ganun sa paghatari ko, itong buhat na to. Bitaw sa no? Kano sa giyo ka mo pakita na to ang nagbuhat na to, pre, no? Muari yun na. Pero, ang ako yung kuwan mo, pre, na at least kaning atong pagsuroy-suroy, pakita yun na to, na nawagin na tong kalaay ko. Kaya usahin, kaya tayo mga ikwento na malingaw ta. Tingin talayan. Bitaw, no? Pero sa imo kong nahuna, pre. Mubalik ka kung yung nagbuhat na to. Balik yun na, pre. Pero wata kay baw, ganun sa. Pero muari yun na, para hukman ta. Bitaw. Gusto, limot na kuha na, eh. Limot-limot. Sabi, tuunin mo. Totoo ka hanto sa hanton, kaag na lang kita. Mo bitaw na isulti sa mga pare, permi, pre. Ni Padre Boy, muna isulti. Karo ba ko kahinumdum, anak, pre? Kita tanan, nagpaabot ta. Maugya po na sila mga buhi. Nagpaabot ta kung ganun sa arata hukman. Way, labaw na to, parehas na tanan. Mabuhi o patay. Matao o kalag. Bawo na, pre. Bitaw, no? Mauman na inigiingon na mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Mao na atong ipaabot. Tuno, wa pa man na itagkahukme. Oh, ubalik yun na siya para hukman ta. Kinsa may mubalik, pre. Ano sagot, pre? O sa may mong reliyon, pre? Sa buhi ko, pre. Dagang na sa muag ligon ako. Usahay, sa barista ko. Usahay, Iglesia ni Cristo. Usahay, dating daan ko. Di ba ikaw sa pre, nga nagmurmons ko. Yawa ko na mo, pre. Tagkago na mong reliyon. Hindi ako magkagubot ng mga reliyon. Magkampo lang ko, pre. Hindi sila magkagubot. Kaya biyaan ko ng tanan. Sa mga pre. Pre. Sama, pre. Hindi sa ka. Ulo na, Osbert. Ha? Basit makatabang na sa problema na to. Laruhan na diya, pre. Ito may musulti. Ayaw kabalaka. Ikabalaka lagi. Laro Ako rin may baw. Ako rin may baw. Ako rin may baw. Laruhan na, pre. Pero gini. Ikabalaka. Ako rin may baw, pre. Doolong ko na. Wala maging kumpiyansa ng nawa nga, pre. Laruhan na diya, pre. Tidak. Mga uta, Asa man to, sir? ano talaga sunod? Lamig ka na mga luto din, ha? Pati lang ang tikagindot na luto. Ha? Adi, nagsiguro ko sila eh. Wala lang kung mo sila. Nga uta, nga ugili. Sige, agul. Ito'y paliud to na ron. Yan, sir. At ko muna ito sa balay. Hatod man ako mo dito. Ay, madlok pa siguro siya kasi bubayad. Nga ako biti bubayad. Mauro ni sabot ni tatay naman mo nga. Libre ka paliud to. Basig magpas mo ka. Yan, sir eh. Libre man ni paniud to ang sabot na to. Kay, ganahan kay kumukaon. Ubudungan tagkaon. Kay appetizer ka para nako. Ay, kahadlok. Ako'y bayad. Isa ko sa kamilyon pa peranan. Sa mga kaoy. Sa mga sir eh. Nganong ari mang kita diri, sir?
Asa itong suki ng mga tindahan? May ito dito, lamit ito lang sitaan dito, barato pa. Di lang ta diri sir. Puula kayo ito ni Sir Anak, tila makaon to, pilipuula na. Ari ta diri, kay nindot kinila pagkaon. Dako kita kubra ron. Kwarta o, kaakal kung kita ka o. Siya, ilabay ko lang eh. Di tani gamiton. Ada na dito? Sige, lagod. Ito na lagi ka ako sir. Okay. Nasa po ba ako diri? Ito na lang tika. Wala, ikaw baon. Sumutaw ka, may sutuhan sa tani mo anak. Sumputi nga tatay mo ha, hindi ka makaon diri. Sayang ang kwarta na ko eh. Hindi ko kahurot og tulo ka bandihado ni. Kaya wala akong pinangga. Taon tag imo, wala ko tirik na utian. Bert, isa mong gipangita. Ako kinugos. Nabalitaan magkukunaw na namatay siya. Ya, karon yang lubong wa man din ni. Imo ginugos? Oo, God. Namatay sa sakit sa dinggi. Ya, wa yung matabang sa doktor. Oh, di ari ron to din ang iyang kagbay. Mao gani akong gilantalanta og asa yang kagwa man. Bert, doon ako'y problema. Basig magkatabang ka na ko. Niduol lang jud ako no. Og imong gibiyaan imong best friend tungod lang sa imong problema. Nay, kusmod ra kay naong. Tabangin gyud ko ani. Sa imong problema, huwag kaso na ko na. Pero, di ko gusto nga manabi ka na imong kauban. Eh, marunong ra ba kina? Dili. Ako saan? Di ko manabi. Sure ka? Ulagi! Sige, tara, arita pag-istorya diri na. Sanoy! Long! Tabilong! Tabilong! Sino ba ka? Hop! Kuha na ilabot. Kumusta? Ano po anak na guwapa kung gihan to? Ato sa kiri ako padala sa itlog. Mo ba? Nasa man. Bilib na ka sa akong anak, ha? Mo trabaho, ha? Ang gay 400, di ba? Di ta kapor na. Ang Dili ano? na kita pero Pero man, ha? ay diferensya ay. Mo ba? Nga naman. Ay, berbusa kayo nya di ta kahikap. Idlas pas manatad. Bayan na to, mulik kay. Mo ba? Sakay lang ko na agad sir. Ay, mao mo gina mga daga, magiwawon mo. Ambot, pilik kay man gaduda ko nanay uyab imong anak. Oy, uyab ko taon. Wa na maguyab-uyab kay maguyab lang putlang ko na siyang liog. Ayo. Da, tan una to sa mahalong restaurant, pakana una to mahalong restaurant kay nindot kay dito, maayo muluto. Adto ni sa pratuhon. Mabdahan og kawilingon yang baon. Ha? Ang kabuo. Diyan sila ang importante ang trabaho. Kugihan mo ka. Ha? Ugihan noon pero kapag gisa na imong anak ko eh. Ano naman? Di siya maglilihay na ko. Amo ko kuniyagod. Mga bitaw sir. Bro, ang akong hangin ni ba? Ay, nagay sa yoga. Bata pa manggunang taagod eh. Lanta magkailikay. Pagkanindo, trabagyutag natin para sa kinabuhi. Ay mga anak, sugutan ako. Ako na pangasawon. Ibugay ko na yung anak. Oh, may problema na, ina. Huwag mo sugot, kasal na yun. Ha? Kailan ako nga, yudura ba ko? Uy, sugot sabi ang kamu sugot na, uy. You do mean single gunagon. Di ba? Nakatay ko, mag-asawa na yung anak. Unya, may problema na. Kamay namin ito kung iyong bugay. Awa na yung problema bugay. Oh, Basig yun na uyab yung anak. awali ka na mong uyab. Kaya mo pa pag-20 na, ha? Bata pa kayo na. Mo po di pagpainti na. Opa, Sagbay luwag nila yung anak. di kayo sagbay luwag. Luwag sagbay. Kalami, anak. Palason kayo mo, sir. Ako anak, sagbay luwag. Pero ikaw, sagbay niya tayo pusti na. Para saan hindi kayo yung anak? Mula? Ya, jadi niya kunin mo. Ha? Sama dia ay. Ang sa magmami ka na ako. Ang sa tunay mo, Idan? Edad.
Bata pa kayo. Nagkamang yung 61. Kamang, wala ka maglakaw? Wa. Pare-pare, ada kagida sa mga kapaw ko pamamatay. Sabi siya, ari na itong istoryahan. Kumparar ta siya kapaw. Wala eh. Ah, kapaw ay. Kuha pa kay kapaw. Kapaw. Sir, mana sir? Tay, dungan lang sa tag-ulit tay. Hapit naman sa lasing ko. Oh, Sir, pwede mi. Dungan lang ni tatay. Hapit naman sa lasing ko. Ukuranin mo. Wala na problema, okay ra. Pero, noy na ko yang yun, noy. Si Arlene pa, ato lang sa tubangan. Eh, ikaw, Arlene, iya maginapisto. okay, wala problema. Ayaw lang sir. Si tatay lang ang ako na lang sa luyon. Ikaw na dito. Ayaw. Ito na lang. Kitang mga patay, doon lagi tayo mga anghel. Bitaw ko no. Bitaw kuno. Dili kay kuno. Tinuod gyud na. Kay gikan sa atong pagkatao, hangtod sa atong pagkamatay, kanang anghel magsunod-sunod gyud na nato. Kay kita espesyal ta nga mga binuhat sa Ginoo. Mao na nga aduna gyud tay anghel nga magbalantay. Induta no. Nindot mo lang. Kita gong mga tao, pinangga tas Ginoo. Mabasa na nimo sa balaang kasulatan. Maayo ko da. Kay masa mo day kag Biblia. O kinahanglan doon magyud na. Kay kita gong mga kalag, di bagot ta kalihok sama sa gilihok sa mga taong buhi. Pero doon lagi po tayo kagayudan nga maka himo ta nila sa paglihok sama na sa gisugilo na ko nimo. Oh, bitaw na akong bitaw ha. Nga magkabaton ko anak. Sama sa imong ingon nga. Makaalas sa tag mga butang. Nya. Makahikap tag tao nga buhi. Makadrive ta. Bisag usay itong buhaton. Makahimo ta. Aw sayo ra man na. Pero ang sabot na to ba katong bispre ni mga siwakin ayaw gyud saba ato. Hindi ko magsapa. Sige na, tudulin ko. Tudulin ako. Hakit on kita ha. Ha. Kita kayo ni. Oh. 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 Ha, kita ka? O ikaw. Punita. Stingi ba? Ha. Di ka kahimo no? Kay kaagman ka. Pero mahimo raw niya na nimo. Sigo na sa akong gisulti nimo. Tudloan di ko nimo. Tudluan ti ka. Sige na, tudloy. Ikaw tudloy. Di ko. Yung sa tunay mo. Anghel ni Teodoro. Mooyon ka ba? Nga hulma niya ang gahom sa bato balani. Salamat. May gani kay misugot ang imong anghel. Kay dili tanang anghel musugot. Nga makabaton kita kusog gumikan sa bato balani. Pagpasalamat ka sa anghel mo. Nga misugot siya. Ay, salamat. Salamat din taon. Misugot ka ako, Anghel. Magbalantay. Thank you, Guardian Angel. Karon, pamati sa akong isulti ha. Aron makabaton kag kusog nga imong gipangandoy. Mamati ko. Sige, mamati ko. May dili kay baka kita. Sa linig sakit. Oh, anak. Anak. Oh, anak.
Piyong nga. Ayaw! Ang tanan, piyong nga tanan. Duwa ang mata. O, duha ka mata. Na, Kana. Ha? Kunyarag mo ka, ha? Ya, saka. Ayaw jud ka. Bangon! Hikapa. Hikapa imo, oh. Hikapa ang bato ba? wa pa lagi bato. Batuan ni wa man. Ayaw ka problema, ana. Mauna na siya. Nilampos na. Ay, pagsupak na ko kay pagkulag ang account. Ako dugay na kayo. Naunsa mo kaya. Na problema ka? Kada dayo. Karon kay kaag naman kano. Makahimo na ka sa tao nga bagong namatay kay musudlan. Oh, Ha? Musod ko sa lawas sa tao nga bagong namatay. oh, basta bagong namatay. Mahimo nimo siya buhatog instrumento para mabuhat nimo ang tanan. Kana bagong namatay ha? Oh, Tinuod ka? ay gano magtiaw mo kunin mo. Wa ko di ko magbinuang nimo. Dili jud ko magbinuang nimo kay ngano? Nainugdong ka. Nga kaduha ni nimo tahi ako sapatos. Unya wa ko nimo pabayra kay may kay kang tao. Uy. Unya ra kalipay da. Ako ihangyo nimo ha. Usaman? Karon nga nakaibaw na ka. Ayaw jud sulti ito imong best friend ha. Kay di ko ganahan ato niya. Oh. Dili. Oh, Dili ko sultihan. Oh. Ah! Ari ka diri ka na. Di pa yun, kaya niya, kumpare. Ay. Wa baka ako'y baligyaan eh. Wadyo ka hinungdan! Ayun, imo pagtagad imo agaon! Karon sa ligan kaniya, sa negosyo! Giayo na bitaw na ako. Bisag unsa yung gitisugo. Tungan bitaw ako siyang pangsugo. Kamauman ko. Hinung ka! Tubag pa yung ka. Nga nga reklamo mo to sa anak ko! Ha? Ngarte ko nung kaya ka? Ngarte ko nung kanya? Hadlok god. Di man. Di mo ko nung kamahi ka! Ha? Nga di pa yung kamusod o minuto mo sa restaurant! Ha? Kaya ganahan ka na yung batasan nga di sulat pangagbay. Pahimus kay tanan mo dinay di na ko ganahan niya. Agbay ra day! Karte biya nimo o mura biyag makahilo sa kain agbayan ka ng Sir Longlong. Longlong tabilong dako kilong. Ikaw! Respetari na imong agawon day, respetari tao na. Sama ka? Mamablos ka agbayan? Bisag lainan ko. Unsa na yan? Nga nang mahadlo ka makitaan ni Kaloy, kaaron ka pangabubhuan. Mao na! Iya ka lang. Taka raman ka oy. Unsa pataka? Ha? Kuya ha? Di na ako gusto mga makikita ka ng Kaloy. Si Longlong na din mo makikita eh. Di na ako gusto nga makikistorya ka ng Kaloy. Put lang dako. Ganun dig magigistorya kong kaloy tayo sa may nakanaan na. Basta! Ayaw pag-istorya dugay. Si Longlong na din mo ikistorya eh. Kay dili na angay ni mo sa Kaloy. Si Longlong mo angay ni mo. Pilian sa di mo tayo oy. Pilian. Ang pilian. Wa tayo mahimo anang Kaloy. Unyag na tayo kasugat nga laing tao. Nigla ka lang to tayo. Di na natutag dun. Yan ang kitig batasan na na. Sagot tayo labot anong imong gistoryahan sa akong trabaho. Siya way labot! Dako ka naglabot ni mo day! Kanang si Longlong.
Ha? Kortahan ka dako kay nakita o kay kag saligan anang iyang kita. Ha? What is 1 plus 1 equals 2? Mo na ibutang sa imong ulo. Dili kay sige ko ng kaloy-kaloy. Masige na pot wa ti sapi. Sige lang suwag buwan nga pot. Tatay biya. Kaya no? Bakit na yung sulti? Wa man ko niingon na tay. Tay. Ang ako motrabaho kog tarong niya. Tumano na ko tanang sugo niya. Basta nga ako magtinarong ko anang trabaho nako. Mga lagi, pero ay pagkikita ng kaloy. Lungag sa ko. Ang sako. Ununin ang makasida, nakakanista na. Kaya makasida, ununin na. Tingalagdag, para sa niya, kaya na imong timplada. Nang! Nang Arlene! Unsa man ko? Nang, ma. Wala ako na nga, nakadisturbo ko nang. Pero, gisugom ko ni Manoy nang luto pansit. Nga, ituduan ta ko niya. Nakalimut, manggugod. Pansit, tara? Nana naman ka eniki. Nana, nang. Doon na naman gani baboy, manok, repulyo. Sayon ramon ng katunaw, niya nakalimut ng yug ko. Sayon na na dong. Hiwaon to nimo ang bumbay ug ahos, human imong gisa. Inya human isunod nimo ang subak. Human imong sabuan, inya human imong pabukalo, human imong timplahan. Sunod, imo nang isunod og lunod ang repolyo. Human ang katong miki. Sayon ramon di ay. Ora na. Ikaw rin mag-igos timplahan na dong. Maune san, nakalimot mo sa gingon ni Manoy god. Pariha raman di ay. Suri ka na nga, nakadisilbo ko na. Bagay naman kayo mo ni Manoy god. Uy! Ano niya ka? Lasad na siya. Katudor na si Kiko tay, kung saan paglutos pansit. Ano na magluto rin na kanang, ngayon ka na gaani ka? Ako lang yun eh. Pangayo. Di ko nga napansat! Unsa man kawin? Sige siyam. Ipungutan na yung kanan niya. Unsa man pagluto pansit? Oo. Kalimot man siya. Maoran. Ako nakalimtan rin sa kay ang ako sa sibuyas. Alam niya! Maroon na yung mong garili. Pagpungutan na rin sa lamas. Gatugam. Ay, balik na niya ha! Ipungutan na usang pagluto pansit. Ay, ikaw! Tumay-tumay na ha! Ano? Soto na Ikaw, di mo kakamangayo. Lamir ba kayo kumuluto? Ikaw rin yung magmakay. At sa kanay, stilan binis tatay. Pati mo bata, pilon. Kontrahan. Mabik kag bata, anak, tay. Ano naman ako kuntahan? Ha? Galagot mo ko na bata? Ha? Nga naman sa imo ng kontrahan si Kiko. Mutahan na ka? Mawala nagtago sa akong dunat intir ha? Kanang sahin ha? Sos, mura na imong kalagutan? Panahan ng bata Kayo sa mga day! Giyaguhan ko na ako! Laban dyan ka sa mga patayang gutom! Naligo pa sa Carmela, sir. Bago pa ito nakasin sa banyo. Ang ligo din na. Ang sabi ka? Paborito ka rin yan. Tas ni, gusto ka rin ni Camila. Ayun. Hindi na pala lugay-lugay pa ito si Camila na. Lugay pa dito. Ayun, naging lugay, pero di ka babae na ligo. Ayun tayo. May lagi sa puto. Ay, tao. Siya! Ikaw na! Bahal na siya. Sige, at pwede kasi Carmela ko pa rin na nasa bisita. Ano na yun? Karoon na yun! Hindi na mag-ingon. Karoon na yun. Si Carmela doon. Ang anak ikaw, si Carmela. Sa banyo. Ang anak ka sa kusina, sa banyo, pinaligo. Oo. Mahal-mahal lang yung bitay na yung bubo. Bago ko yung kataba na? Taod-taod na to sa dinhi eh. Imong anak gud pero ni imong buhaton na. Kada anahin nimo kada bisita nimo magdadyo kad sa unsa nga ihatag nimo Carmela. Mao lagi na. Akong buhaton si Bunsa. Narasi. Kamo ba ka mokanta? Kay Bo, manang. Pero, usahay, mayabag mo bang sista? Ako sad. Mayabag sad. Ang kaming duha, mayabag. O yun, mag-practice ka.
Aron, pag-inig-alin mo dire, magkanta-kanta ka sa duol niya. May paborito kina niya, labi na ng mabilisayang kanta. Paborito kina niya. Nakadungog bitaw ko. Pero usahay ko, tinakong para lalis ang guni. Asa din ang ikabalaka? Ang ala ni Carmela mag-practice ko. Abi, kwaon ako si issue dahil akong padayogon ang paikanta. Usan na siya sa makatabang, nga mudawat na siya nimo. Mao bitaw. Alig na kong sungit sa. Oh, labi maayo. Pag-practice din maayo. Kaya may nakukanta. May manang magkanta-kanta ka doon niya. Kaya mo ganay makadanin ni Carmela nimo. Uy, wapo biya kadaan. Ha? Sige na. Ugma. Mag-practice mo kanta. Then, mag-ugong mo sito kay makanito mas tingog. Ang mga pinagin ng buhaton. Panima agad tayo. Sige. Siya. Manda si Ma. Paglalagay na hay naman. Ako sa pikas ni Abi. Nya, imong gisultihan nga Jesus eh. Oo, ako tong gingnon. Nya, iya mo kong gingnon na di siya mo dawat og bisita. Uy! Yun na kasi ha. Ako ato na. Wa malagang kalit gahapon, pre. Dito ko sa amo, pre. Pauli ko. Nya, nakita na kong anak lagi niya. Gisakyab mga pasahero, puros mga kiat kay mga pasahero. Pag-aksyon ako doon, may gani ka, nanganaw sa mga pasahero. Oo nga. Tama na to. Kita naman mo ng kuya mo ni Bert. Oh! Pre. Nakaayo to na to. Ang among panagkita, di ba? Mo ba? Oh! Haka na si Bert. Buutan sana. Sa buhay pa, migo kay Mena, pre. Mayam na si Bert. Aptik sugoon, pero usahay, subirbiyo na kayo. Pre, unsa may inyong istoryahan? Daghan kayo, pre. Pupitan niya akong giingon ni mo. Nga, mapuslan ginato si Bert sa atong problema. Nya, unsa man? Naa siya gihatag nimo na makaayos na to? Na!